Groundbreaking na sab ang Grandland Incorporated, ang real estate arm sa Gaetano Grand Group, alang sa ilang labing bagong proyekto dinhi sa Sugbo. Gawas na nagpadayong development sa ilang city homes sa Mactan, Minglanilla, Mandaue, o sa Amani Grand Resort Condominiums sa Mactan. Laing proyekto na sab ay ipatukod sa Dakbayan sa Sugbo. Dinhi sa Barangay Banilad, ipatukod ang The North Tower, nga duna unyay 34 ka mga andana og 600 ka condominium units, nga humugaway og affordable. Tungod sa nihmutangan niini, siguradong dunay breathtaking view gikan sa ibabaw sa duha ka towers. Gisiguro sa Grand Residence nga livable ang lugar pinaagi sa pagpreserba sa natural na landscape o paglambok pa niini. Some of the big trees that we can see around, I think you can see around that there are still trees. We're keeping that, and then we're just like moving around some of the big trees just to keep and then maintain the natural landscape of this area. Gipasalig sa Grandland Incorporated nga bisan bag-o pa sila sa industriya, ang ilang dedikasyon alang sa inobasyon o di kalidad nga pagtrabaho ang dugay ng tatak sa Gaetano Grand Group dinhi sa Sugbo ug ubang dapit sa nasod. We're in the middle of the commercial business district, yet you will enjoy a resort type of amenities. Hapit na pulabog ang gipahigayong bypass operation sa mga sakop sa Regional Illegal Drug Special Operation Task Group kagabi. Humanlab niya ang bag sa ilang mga kauban. May dalang nga nasikop gyud nila ang target sa mga operasyon nga usa ka giyong level 2 drug pusher nga babae. Ray Pasaporte sugin limi. Nadakpan si Grace Abing 40 anyos taga Sitio Lawis, Barangay Pasil sa mga sakop sa Regional Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group pasado alas 9 kagabi sa Maydalan El Flores sa naisgutang barangay atol sa bypass operation. Usa ka bultong shabu nga nagbalor og 15,000 pesos ang gipalit sa Ridsot gamit ang bodol money. Nakuha ang laing siyam ka bultong shabu, din ang tanan nagkantidad og 150,000 pesos ug ang kapin sa 6,000 pesos nga gituang halin sa pagpamaligya og shabu sa dinakpan. Mga ATM card ug mga resibo gikan sa dinakpan na kumpiskasab. Dunay mga resibo nga kapin usa ka milyon ka pesos. Nagpasabot kini nga dako gyud ang transaksyon ni Abing sa maong kalihukan. Pili siya sa atong target list. Target list ang pasabot nga muna yung target nato for this year. Isa sa mga target list nato, so nakuha nato siya. Classify nato siya as a level 2 drug pusher. Nakadispose siya 200 grams. Pasabot nga, dinag ko duwa ba? Sa gihimong pakisusi sa kapulisan, nasayran nga nag-operate si Abing sa Bohol, Pasil ug uban pang lugar sa probinsya sa Sugbo. Ginganlan og mong nga anaa sa Muntinlupa mao giingong supplier ni Abing og shabu. May mga resibo na nakuha nila ay 1 million kapi. Hindi mo na personal na nila mong barbakuan. Kini ang ikaduhang higayon nga nadakpan si Abing sa susamang kalapasan. Una, ni adtong Enero tuig 2006 didto sa Tagbilaran City, Bohol, apan nakagawas kini ni adtong 2010. Samtang sawa pa natigayon ang operasyon sa Ridsot, unang gidakop si Romnick Jelly, 26 anyos, taga Barangay Suba. Matud ni Bangkulita, diriot mabulabog ang ilang operasyon human kalitlab niha ni Jelly ang napsak sa iyang kauban, samtang naasud sa sakyanan hinungdan nga nahitabo ang ginukdanay. Bawa ka magmangay na, wala sa kakabakuan nga. Ha? Karoon ko yung teacher. Ray Pasaporte, News 5. Nasikop na sa kapulisan ang gwardyang Bisibat. Humaniya po sila ang usa ka German national nga naaraan niyang kawatan dito sa lungsod sa Alcoy. Andrea Patenia, Sugin Limi. Humanang na po ka oras nga ginukdanay sa kalasangan sa barangay Nangka sa lungsod sa Bulhuon, nadakpan gyud sa mga sakop sa Provincial Investigation Detective and Management Branch ug sa kapulisan sa Alcoy ug Bulhuon ang security guard nga si Jerome Niere nga sakop sa CQB Security Agency. Siya mao'y suspect sa pagpusil patay sa 60 anyos nga German national nga si Hans Jürgen Hesse sa Sola Homes Retirement Resort kagahapon sa Kadlawon.
Naglisod ang kapulisan sa pagdakop kang Niere, hinungdan nga nagpatabang sila sa mga kabanay ni ini, pinaagi sa paghulga nga pasakaan og kasong obstruction of justice kundi mutabang. Kuha na ko yung naigsuon, gidakot punta na ko, kuha pagid mo tabang upangita na mo ani niya. So at least, nakatabang yung naigsuon, pagpangita na mo, nalukit na mo sa diin sa dito nitago, buto nakuha na mo siya. Giangko ni Niere nga gipusil niya ang langyaw human kini naaan nga kawatan. Kasi ako naman iyang i-atake. Pagdaw nga man ako. Ito. Matod sa kapulisan, gitun-an pa nila ang kaso nga ipasaka batok ni ini. Bisan og nipasabot si Niere nga inline sa iyang duty ang iyang gibuhat, kinahanglan gid kuno siyang arestohon ug sa korte na lang kini angay mo depensa. Tambag ni PIDMB Chief Rodolfo Albotra ngadto sa mga security guards nga kundo na gani mabantay ang kadudahang tao, di gid unta kini dayon pusilon. Dapat i-execute niya ang all means nga buhaton, dili ang pagpusil sa tao. Niya buhaton pa niya nga pwede niya mabadlong o ma-restrain niya, mo yung buhaton. Even ganit sa atong kapulisan, dili galit ka diretso o pamusil, dili ka kuan. We have to use the necessary force na unsa ray intended sa ipakita sa pagkikat. Samtang niabot na sa Rolling Hills Funeral Homes ang pipila sa mga higala ni Hesi, apan wa makighinabi sa mga tigbalita. Andrea Patenia, News 5. Ipatay sa iyang kauban ng usa ka lalaking gusto na untang mobiya sa illegal nga binuhatan. Laing lalaki kritikal kuman mapagan sa maong pagpamusil. Ryan Sorote sa Ginlini. Nangayo justisya mga kabanay ni Victoriano Balungket, 35 anyos, taga Deca Homes, lungsod sa Minganilla, kinsa gipusil patay kaghapon. Gikuha si Balungket sa ilang balay sa gituang gunman nga di lang sa pangan nga Pansoy, taga Barangay Dayas, Dakbayan sa Sugbo. Ay, di yun may mahimo o di iwan ni spesya. Okay. Kaliwat din ako, di man mahimo sa doon. Kasagdan na mo manghod ba? Gingong samtang nagsakay sila og habal-habal, kahit lang gipusil sa liog ni Pansoy ang biktima og milusot ang bala ngadto sa dughan sa kasakay nga si Jerome Pasaluhan. Nakakamang pa si Balungkit og nagpakaluoy apan gitiwasan kini sa suspek kilid sa daan sa may sitio Libo, Barangay Mohon, Dakbayan sa Talisay. Nakadagan sab og milangoy sa basakan ang driver sa habal-habal nga si Calixto Abatayo Jr. nga nakaluwas sa pagpumusil. Suway sa puntang dagito ni Pansoy ang motor ni Abatayo apan wa kini makaandar kay gikuha ni Abatayo ang spark plug sa motor una kini midagan. Nangar na puglaing motor ang gunman dayong sibat. Bukang tirador pinakalasan lakman. Naog siya kay motor ang umulong ko. Neutral ang motor. Karon pag naog sir, naog niya. Dito tira sir. Nakigalay ng kapulisan sa Talisay sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo apan pakya sila sa pagdakop ni alias Pansoy. Giaso ni Abatayo nga gusto na kunong mubiya sa duwa sa iligal na drogas ang biktima kay paeskwelahon na kini sa iyang inahan. Apan napungot si Pansoy ug miingon kung nganong gitraydor ni ini ang ilang agalon. Pag nagbirida si Boy Bangas kanang namatay, bay mabuwag ako sa atong grupo kay kanang paeskwelahon ko sa kumama, ya suportaran ko kung sa akong gusto, basta mi na ayo lang. Dili ko di grabe yung kasoko. Dili na sila magpuyog, no? Hindi na sila magpuyog, no? Magpuyog kung sila nga naman sila grudges. So, atong yung kuhanan sa itong investigador kung sa hinungdanan Ryan Sorote, News 5. Di pa inyong dumaan sa hepe sa Provincial Investigation, Detective and Management Branch sa Cebu Provincial Police Office, Police Superintendent Rodolfo Albotra ang hepe sa Medallion Police Station ng iyang mga sakop sa pagseryoso o pagdali sa pagpangita sa 17 anyos nilang detainee na nawagta nga si Jesse Aliado Jr. Laing gipahibaw ni Albotra nga gipaabot na paghihapon nila ang investigation report sa hepe sa Medallion nga si Police Chief Inspector Fructuoso Lim Jr. kabayon sa naitabong pag-ikya sa mga detainee human gingong gisugo og palit og sigarilyo lakip na sa mga taho nga aduna kunoy pagpalusot og syabusod sa ilang bilanggoan. Laing gipaabot ni Albotra ang report sa iyang mga gipadalang investigator sa Medallion nga mo'y nisusi kung tinuod bagyod ang maong taho. Of course, that's an inherent function sa headquarters is to give them pressure, labi na nga kana. After all, pato sa tanaw ng ilaha sa this should be doing it immediately because naman tay case na kang i-file. There were nanay kauban nga administrative case on the part of the Medallion Police Station. Nadakpan sa ganyang kadlawon sa kapulisan sa Punta Princesa, Cebu City ang tulo ka tawo nga naglakip sa minor de edad nga naaktuhang nangawat og metro sa tubig sa MCWD. Nagtingkagol sa detention cell silang Jeffrey Delbo,
Edison Molato Jr. ug ang usa ka 14 anyos nga suspect nga gi-turn over na sa buhatan sa DSWD. Samtang gipangita karon ng ilang kauban nga nakaikyas nga nailang si Raymond Ibanez. Nabawi gikan sa mga dinakpan kining upat ka water meter sa MCWD human mas sakti sa mga nagroving nga mga pulis. Dingong daghan na kaayong nagpa-blotter sa Station 10 nga gikawatan og water meter. Huwag hindi problema sa tanang halos tanang station nga kining kawatan metal meter. So ang instruction sa amo ani sa mong labaw nga pakatak ginamong mga tao kada adlaw. So nagkatag ni nag-probing. So na-timingan gini sa amo ang kauban diri sa Luyo sa Murmod. Amo na yun. Amo ra ka? Sila rin yung sunog. Oo, pero ikaw? Kabang sabang daw ba sa papel? Nagkatubang kaganina sa buhatan ni Governor Junjun Davide ang Tugaw Management ug ang mayor sa lungsod sa Cordova aron paninglan ang shipping company sa Danios nga nambugna sa oil spill human sa pagkalunod sa Invicen sama sa Aquinas. Jinky Baguio, Suginlimi. Nagtagbo kaganiha sila si Cordova Mayor Adelino Sitoy, ang manager sa To Go Shipping Lines o Governor Junjun Davide. Ilang gihisgutan ang padayong pagpaningil sa lungsod sa Cordova sa kadaot nga nihaguman sa ilang kalikupan nunot sa panagbangga sa St. Sama sa Aquinas ug Sulpicio Express 7 ni atong Agosto 16 sa nakalabayng tuig nga mo'y hinungdan sa oil spill. Apan matud sa To Go, di pa sila makahatag sa gipangayo sa mayor hangtod nga masuta kung kinsay sad-an sa maong hitabo. There are records presented, they forwarded to us some figures, and we will evaluate it very, very carefully. Matod ni Mayor Sitoy, kinahanglang daliunan nila ang pagbayad gikan sa insurance kay hapit na usa ka tuig sukad na hitabo ang insidente. Kung magdumili pagayod ang duha ka kumpanya, mapugos na sila sa pagsangat og kaso sa korte. Kung anong mahuwat pa man og determination, who is at fault, nga naa may coverage sa insurance. Why not release the proceeds of the insurance sa victim sa environmental damage? Kahinumduman nga nangayo og 127 milyones pesos nga danyos ang Cordova tungod sa pagkadaot sa ilang bakawan ug pagkamatay sa mga isda tungod sa oil spill. Alang sa gobernador, sakto lang nga timanon sa duha ka mga kumpanya ang ilang responsibilidad sa maong hitabo. Concern sa province sa damage nga nahitabo, plus ang ma-effects nila labi na sa livelihood sa mga fisher folk sa Cordova. Karong Hunyo 2 na sa bagbalik ug atubang ang duha ka habig. Jinky Bargil, News 5.